Okay guys, mo ni sila ang mga bata nga diehard supporter sa Tres Buhakak, Janwa Mix TV. So nagsunod din sila sa amo ang mga salida nga hatag og kalingawan alang kayong tanan no. Unya silang duha pulos na ibaw sa istorya og sumasalida sa kaniang kuan sa Janwa Mix TV Tres Buhakak. So subaybayan na to og atong paminawon ang ilahang subay sa mga salida nga ilang natanaw sa Tres Buhakak. So sundin ninyo kanunay kay ako nila pangutanon kung unsa mga salidaha ang ilang natanaw ilang lantawan. So sa matag karon ug unya ako ni silang balik-balikon dire kay kuan sila kanang pikas barangay man sila, pikas barangay sila nagpuyo. Ako na riyon ni mga bata kay ganahan ko ba kay lingaw kay makiistorya nako. Okay, daghang salamat ug maayong buntag ug sundin ninyo ha. Kanunay ang ako ang interview nilang duha. Silang duha ni sila si Jenny ug si Kent de los Santos. Kent De los Santos. Okay, Kent de los Santos sige si Genesis Castillo. Okay, thank you. Sundi ka nya view sa kamo ang channel nya. Ay escape ang ad para po makakwarta ni mga bata kay anang makatabang sa ilahang mama ug papa. Okay? Meanwhile, okay, ikaw. Ano to? Hi guys. Hi guys. Hi guys, welcome to my vlog or YouTube channel. Alimo ko Tres Buhakak. Please subscribe. Ang bato nato ron kuan apart sa story. Sige. Una ta. Ikaw, una. Una, ikaw. Sorry. Ano pangalan mo? Ken. Ako, si Jenny. Ang una na tong istorahon kay katawanan. Si Landreng og si Totong og sa pagtangan tong usa tulit no nagtagat silang duha din naubog nahadlok si Landreng kay ni kuan nang tingog ang uwak usan lang si Tulik siya na lang usa kay kahuman kay naman ni tingog babae na ikikik kikik karon ka kung babae ka lupton kita kung laki ka magsumbag kay tanduha ge kikik oy lak ay babae man dito ato tuon karon ka tuon pa kikik uy upa dali dire umana nakatog siya human kay sa gatwa man kay mata siya nilakaw yato ni sila kali mo ko ibaw siya then kuan kanang bay nakitugan mo bay na kikik na gwapa kayo unay gwapa kayo kikik ato na to pagkabot sa unahan kanto sila digog kikik gupog gubog ang kikik pagkabot go kita gubog na kikik uy tingog lagi pagubog kikik ka uy pati ang naglawan ay bugno mana uy uli na ko dagdag pusparo say Landring si Alimoy wala siya kibaw nagsumbagay sila ang luyo sa kikik kay nay dahon iyang dagutan then namaho sila napagod dagan sila mana una to kay kadila sugat silang Alimokoy og si Tolet
sugat sila. Tay, yan, si Tulits. Si kanang Tulits lagi. Uy, migo man kung nao. Patay na napasilan. Si Kwan, alam mo ko nga. Migo po ko na. Dayon sila lakaw. Pag Kwan la, sigkita sila. Uy, pre! Kwan, wala ka nung tari ng pre. Kwan, karon lagi pre nga. Hadlok na stare. Ang sa Kwan, ng dakop. Aling COVID-19. Mas, kanang Kwan. Indutan ibu, ini ada si Tulits ya. Indutan ibu, manok ronay. Nggak tahu pre. Sunod ke saya, nana silantring. Si alimu ko nga. Sunod tika sa inyo ha. Pre. Si Tulits. Nakamarok dito. Ano si? Ano po Tulits. Sa silingan. Silan nana si ilmu ko si Kwan kanang Tulits na una apri patay na po si Andre ako ko sa patay na si Tulits ikaw pre nakay manok kan siya silingan po lawat sugat ra Kwan dilo ano pre ari si ko pre si Kwan kanang Tulits nga ari si ko kay ari pa ko berkado naman sila. Dayon sila padayon patay. Mana padayon lah. Balik sila ko ana. To asli to na. Patay. Nakita itu sila ning song si Kwan. Si kanang nandring nagikan sila ngatog manok. Patay. Sila na song na sila song. Ani song na sila ndring. Alimukoy. So alimukoy. Sa pre esa rong manok nimo pre. Tulits. Nak, paasa kong manok nak. Nandri, si alimukoy. Uy, sinod lagi na sa Kwan lagi, balay lagi. Kwan na ko siya. Ano si Kwan ka ng Tulits nga. Sinod na. Basi kawapon. Akong sunod balik, pinangga ko na. Ang buta. Sunod sa balay kay pinangga ka ng manok ka kay Kwan. Kay para dagan na magkawatan ron. Ano akong iso sa balay kay dili pre. Dili ay man si kanang Tulits nga. Nandridel lang ka. Si Kwan. Si kanang alimukoy nga. Gamay ra na pre. Si Kwan alimukoy. Kwan. 1 million. Okay, half million. Pre, half million. Okay, fight na. Patay. Sabong na sila, sabong. Patay. Uy, gikuha man ni Kwan, alam mo ko yang manok ko siya. Uy. Di man ni kuwang manok na wala man ni patay. Kwan sila patay. Kwan sila kan ana si Tulits nga. Si alam mo ko nga. Tulits, imuha man ni pre. Di na kuha pre. Na lagi meron pre. Na kuha na taron pre. Ano si Kwan, si kanang imo ko ya. Imuha lagi na pre. Si Kwan. Si Tulits. Din sana. Ito magtiil. Kwan, alim mo ko kay puti. Baylo. Man si Tulits nga. Ako mo sa nabuton ko Patay. Kuha ni Tulits ya. O ka, landry buhay ka makalandry buhay pa. Ka Tulits kay Kwan man. Patay. Nawan ay gitaguan na tos pako. Patay. Man sa abuin ra ko ni skuha. Pagka, uy, buhay. Balik sila. Balik sila. Umar pabalik nagtari. Sabong la. Abot ito si anang tatang tugsok. Abot tatang tugsok na. Ayay, ano siya tatang tugsok ko? Ayay. Wak ko siya sa mukha ko adlaw wala. Ako bulugod sila. Pulis. Dagan sila. Hala, ano na siya tatang tugsok? Hala, pulis! Dagan na sila. Gikuha din tatang tugsok. Ang manok. Wala yung tatang tugsok. Patay na. Sila, ligid sila. Aray! Ligid sila sa kanang bukid. Kemudian, ano na si Kwan? Kanang tatang tugsok. Hala, padung na pulis! Dagan sila. Patay pre, asam tani pre.
Ay, ano ko na pre? Kuwada sa tubig pre, sauntan siya. Ana si kana tulit nga. Pre, di mo ko ba mo saun? Ana si na alam mo ko nga. Patay tani pre. Patay niya na si tututugso. Hala na adrang kuan. Na adrang pulis padong. Patay. Layatin sila diyon. Ato lupaan. Na layatin sila. Patay. Atong cellphone re ana si kan alam mo ko. Ang cellphone ani pre. Basa na pre yan siya. Tay ako kuan po dire pre ako ibayad ta ko nimo pre nga. Aw unsam tay madaw ka pre sa. Ang cellphone po dire pre ana si tulis nga. Ang cellphone po dire pre nga. Tay dani pre. Napagun tadi pagun patay. Sa kan lang nang sam. Ning kan ana si kuan. Alam mo ko nga. Pre. Atong ukoy-ukoyon pre nga tinuob na ay pulis. Patay pagkawaan la. Tago-tago sa lubi. Agi atay pre. Atong kinawat nga manok gikawat. Mana guys? Okay. Dengan salamat. Ya, palihog, subscribe. Please subscribe ang YouTube channel. Tres Buakak. Alimoko Tres Buakak. Dile, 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 yo al